Naalag. Nalagi na. Nasa ka. Ada di padung dari sa simentiri. Miss Nicole kay wa may makaduaw ni nanay sa Pasko ug New Year amo na lamang gisabay og kuan karon guys, mo duaw da pud binikinit. Kaya sa mi kandila dari. Dari guys, among giuna dari gijang bisprin. Tuwa nagkatawas kinit. Hi Nit. Jadi lagi gitungtungan na si Jagkuan pero murag himuan siguro na sa kagdanan na kay na sa gilid do naghimo kagdanan. Hi Nit. Hi Nit. Tabangis ni kulit ha kay 18 na ra ron Nit. January 18 na ron Nit. Ano ni kay nanay kaya diri tapal. Ja dia pud dagtapad day dari si nanay. Nuri sa bandan. Ang bago. Nay ug si Tatay Julian. Merry Christmas nay ug Happy New Year kay karon pa jud mi nakangarhi kay wala gina busy ka adto. Ja bantay gyapon mi kanunay sa amuhang kada adlaw nga kuanay. Sa amo sang Yunas nanay kay lisid man katos kilito is babaw mas taas. Kato nang butang agbuwak unta siya. Soblang balik. Ikaw kayo. Ay, pusingin to. Wan si Nicole nay paabot lagi mi karon sa diyang resulta sa diyang board exam. Puhon nay ma nana kay apo nga pulis. Kaning asa man ni ubanak? Lima-lima naman na. Duha naman ang ano. Nagkutayan ako. Diya katong uban di sa lamon na mo libuton kay aran nang kainit. Yang mga isuon ni Tatay Julian. Kat-kat jud kanija taman nito. Nga na kanija ka lab. Ano pan? Nga na ka lab ni Nicole Nit. Lab ka namo. Ba't tumabito? Kay kuan ka ng kulbaan lagi ni si Ja. Sa ijahang resulta. O darang ba to? Gitabul ag frame ni Ja na basa wa. Ay nabasa manak. Ada ipagawas kay nabasa ag kuan. Dadyo ka ipadaw ng kandila kay masunog ng ay di si Ja kuan prim ra day si Ja. Di siya ka na murag siminto di. Dari ipadapit ag kuan kay ag kandila kay basig masunog ba. Hindi makasindi ka diha. Serious kinit guys. Jajanggi. Ipaharap pa dito rin na kay basig mo sila sa kuan na. Ito na kulit. Mag-milk tea ta munit. Wala, rabit jud. Tabi-tabi diha sa uban. Tabi, agi lang ko. Isod kayos babawod. Bye, Nit. Basta. Kani bahala na mo, Nit. Sa imong pamilya. Bye, Nay. Diya guys, ija dyan gingari kay mamo dinay ng sikinit mo na ijahang bisprin. Nga mo na ijay nagpursige nga mo board sila. Mo review sila. So mo na nang amo dyan ginganhi kay taas ka doon po nagpangarap na sikinit para maging pulis.
A few moments later. Nabag. Nalag. Nalagin na. Asa ka? Ha? Ha? Kita nga ini. Kisa ka? Salamat no. Congrats na. Love you no. Congrats te. Congrats. Asa ka? Asa ka? Asa nga lang mo? Wala ka, ispat. Sarat chocolate. Esa. No. Sa panisa. Ako ang sunod. Salamat Lord. Salamat. Kamang ihilak ang kamang kalipay guys. Kay tamang pag-anto. Salamat Lord. Salamat. Salamat Lord sa tanan Lord. Madyan di mo pasagdang ang anak pagpaningkamot minsa. Salamat. Salamat Lord. Kanir Lord. Hilak nis among kalipay. Ana. Nakita ang mga langkol? Nakita na lagi sila. Kita na sa Amy. Si? Kita na sa Amy. Ay, Midunal. Salamat. Basta ito mga pagantos. Nana? Asa ko, be. Dakuat ko. Alam na rin, hilak na. Alaman na. Mas nakate. Hilak na. Salamat sa inyong pagpanikamot ha. Salamat guys sa inyong pagpanikamot mo. Sama na kayo, ano hilak na. Salamat Lord. Nagbunga gid ang iyang mga paggampo, mga pagkugi sa kalisod kayo. Grabe. Adi sa bukas ng karayom. Maraming salamat sa mga ni-share ni Nicole sa iyang mga inahanglan niya dito sa Dumaguete. Nagbunga dyan ang insyong pagtabang niya. Nagbunga ang insyong pagtabang niya. Nakapasal sila guys. Nagahan ka dyan. Salamat insyong guys. Talaga salamat. Nagpasalamat ka nila na. Salamat ka dyan dito. Hi guys, good morning. Ja. Walang January 20. Ay, bait ka daw. So gabi madyo to'y final nga among na kuan nga subras way may kabutangan sa kalipay mo nang nanghilak mi. So among kaagi sa unang guys kanang nanghilak mi kay sini ko lagi kanang nagtuo may gilid na sa maka eskwela sa among mga pagsuway namo sa una. Pero nalagi Ginoo tanaw naglantaw. So dako kadumi pasalamat nitong tanan guys sa inyong mga suporta ni Nicole. So good na sa ko ka vlogger. Nanay mga ni suporta ni Nicole, di si Nicole maka-take og review og wa mo guys. Kanang salamat kadto ninyo. Salamat dahil sa katong dila lang kong mention o mga ngal nasa kay baon na mo. Itong mga ni support ni Nicole kay baon na mo. Di na lang i-mention kay daghan na kadto mo. Diya, especially dahil dadto sa ni ate Bibi nga si Jenny bayad sa iyang review. Salamat. Pulpid niya ang bayad. Pulpid ni bayad sa review. Allowance o balay. Di na mo mahimo guys nga maka-review. Diya guys, daghang kadtong salamat dahil pud sa hang mga ni support nga kanang mga manghod, especially ni Florami ug sa hang pamilya. Salamat kaon sa jung tanan. Diya, Mga tita nga muhatag ko. load mga lahatan og allowance Tita Florami, Lagmay, Tita taali. Ali. Salamat kadyo. Tire. Review ko. Nya na guys, nagkaunay ko ka ng biko nga violet nga naas dray butong. Ibang klase. Murag ubi halaya. Kana bitong di
Kana bitaw ito atong naramdaman guys nga kanang di ta magtuo nga mahitabo ni sa mga pamilya. Di Magdamgo. mura ra mi kanang nagdamgo ba nga wa mi katuo nga ihatag diri sa Ginoo ang among mga hugot nga pag-ampo kanang sumara dyan itong baton nga kanang Ano man siya, 99% dasal, 1% ang pagtuon. sabay og ampo og pagpugi. Mura dyan itong susi sa itong kinabuhi manang sa makarelate na ni sa amuhang video karon nga kuan kanang sugod sa pag first year si Nicole ay sugod yun na sa pag kabata hantod nga pag dako na niya subutan ka dun sa bata ka makasabot balag way baon basta maka-eskwela mo na tinuod sugot na sa way baon basta maka-eskwela kanang lakon ra niya pag college niya guys lakon ra niya eskwelahan para makasiblang si just niya ang pamasahe nasa siya nagkaugma nasa ika pa-print nasa ika pa palit og banpipir papel so iyan na ng lakon para na Vibes project. bayad siya mga kinahanglan makapalit siya. Ang allowance sa nako sa card sa una kay 100 kasi mana. Di man na. Usay gani 400 pa manggani. 400 pa dito Say sa kay. usay ba di mo dapat kung 300. Kung kay mo yung kung nga din na ba kaya nig 300, 400, 500 Yeah. di mo ka Malang nya, na, guys. double ride pa ko ang adlaw pa lang dano 100 pliti pa lang na nya. Pila na lang mabilin sa imong ano pang sudan 30 na lang kay ang sobra sa ano, Grabe, salamat ka adto ko sa Ginoo kay agahong paglakaw sa kasada nga maghilak ko. Kung asa ko Ang nga imong kakitang alawal kwarta taon na ba kay para makapadaanan ko ni partial Nicole. ba? Di jud may motibuok nga 500 yung hatag may unas mama 300 lang sa pool kay wa may kwarta. Basig magkita ko kwarta. Ako na lang ipadala nimo, ipalawan na lang nako. Mo nang kami Ay, duha klaro. ang bana. Ang bana mo mamahaw lang mamiog ka ng ubusa nay asin or nay asukal. Tinuod jud na kita jud ang Ginoo Sunod nga. mga ko gistra magarin ra. Kuan nga lang. Tara magarin mo. Magsud-an jud mi og asukal. Magarin no. Diya. Grabe. Grabe jud nga Bayad ta nang kahago. kuan nga nang wa mi katuo kanang salamat jud mi sa Ginoo sa tanan mga nagpasalamat jud mi sa Ginoo. Ginoo ba nag la Kay wala joy kita pisa si Maybe. grabe among pag Kabulan sacrifice po jud ba. Kabulan po Buna. Unsa guys mao man jud na atong susi kanang pag-ampo laman jud sa Ginoo pagkugi ra jud atong susi Ginoo nga ra may kabalos tanan. Plano niya para nimo. kanang magtarong lang ta nga kanang wa tay God is gi great. tumban nga tawo, wa tay gi pamutbutan, wa tay gi pang nga na ba? Daog-daog. Wa tay gi pang daog-daog, wa tay gi down nga tawo kanang Wa ta kabalon say wa man ta kay bawg sa lakaw sa atong kinabuhi kay pareha karon guys wa mi nagtuo nga na makapasar dai sa pila ka ning tik og exam pila na 33,000 ano ra nakapasar. 489 mo kita. Oh, wa na nakapasar na sa mga 11 11 ra wa ra katunga no 33% ra jud ako bro. 33 grabe something. grabe guys murag Katunga kay murag makapalimbaw sa Ang wala balahibo. nakapasar mula 22,000 kape. Oh, 22. makapalimbaw sa balhibo ba nga nang Pero diyan katungwa ka, nagang presisa. katungwa ka pasar okay na kay nagsabi na gyapon. Sorry, I'm late. Good Dili ka. Okay, amusan pa kami ni ang I'm sorry I'm late. kay duty ang papa. Diyan. Busy may ginilak gabi. Kaya wala ka Wala rin ga mag-assignment. makatuog. Sobra sa Pag naning ka kay ko na pagsunod. Phone, in God's will. basta hagahang dito kunin doon sa may Milo. Ay, sama. Kutsara mabay. Milo ka. Sumurag Apas tag-uras. Kay mama niya yung mga pag gabi wala mo makaon. hapon. Panihapon na nahitabo Pagsunod yun. naman namo sa Imbis nga, Bad daning ulo. imbis nga gandam na tanan yun, gihipos na lang man. Imbis padulong kaon na jud ba? Padulong kaon na jud. Nabusog na mga ginilak. Wala na wala na ginahimong panihapon ni. Wa mi nahimong panihapon sa Wala pa sobrang nihapon, wala pa tulog. Ito jud ko katulog kasi ginuna-una mo dos damgura ni pukawa ko bi. Dili ba kul ba kanang una ka paparbalo usbo ang resulta ba? Ni mo ingon na. Wala Mo makapasar mo. tarong mabi at Resulta mo nito sa wala makapasar ba? kay siya. Piniti pa. Okay ra. Mabugnaw na awa, di wala yun asa. Ili apil pug hilak si Dante, apil pug hilak lagi si Dante. Si Ili.
Siyempre, mga alaga ni mo na. Kinatingalam sila ng gihila-hila ko. Dante mo Salamat sa tanang mga supporters. Nitabang na po mga gihimong instrumento sa Di, Ginoo. istorya nila nga sa ibuhaton sa mga makakita dali nga naamoy mga anak. Nutritional. So nasig naamoy mga anak nga parehan ni Nicole ni eskwela karon. So paistoryahan nato sa Nicole para unsay ika-advise ni Nicole sa mga anak. So advice nak sa mga Kung ma-advise mo jud kay kanang kugi. Mura man ay jud magkugi ka kay lisod pud nang sige ra kag ampo niya wala kay kugi, ihatag ba din sa Ginoo. Dapat fair ba ampo. Lihok tao kay pagkugi. tabangan tika. Ba? Kita Medya, ang Ginoo na giplano. Siya na igas galinya na kani mao ni niya na proseso. Ikaw na lang mo mulihok nga mo na ginahan may tamo sa Ginoo. Ihatag jud na niya. napay usa ka nang Ikaw ra may giagat sa Ginoo God. Kung mulihok ka, andam siyang mutabang nimo. so mo to guys diyang advice sa mga kuan diyang ang advice pud sa mga ginikanan kung unsay kinahanglan sa inyong anak Patay. bahalag naghigwa usta Tambagi. tambagi nga Mao ni mao ni dapat dapat buhaton kay ngana pero kay karon sa mga naman juyuban nga mga estudyante karon bitaw nga kanang generation karon nga wala na sila muminaw silang mga ginikanan so kamo paminaw supak mo na ginikanan. paminaw mo sa inyong ginikanan kay ang ginikanan mga nay mo guide pud ninyo sa inyong pagpag-eskwela naman ni Cristelo kanang mutuo jud na siya na main ko nga kanang uli na nang orasan na jud na. Uli kay bunal karon. Pero Uli kay mo sinin na bilib ko guys sa bilib ko na nilang duha kay grabe ka kanang kung sa istorya na mo ila yung sundon kanang mahadlok mo sila mahadlok sa namo ba nga Pikit ang yung mata. hala si mama kanang suko ra ba to bisig nga na ba Mabuang wala mo busy mangguligan na sila na nga Mas mama na mula is ditaan ni ron. wa dyan na sila yung Mama, bubungkad din yung malala. Ano? Mahal ka kanang mama wa ba? dyan na sila yung kanang naglaag na sila na barkada wa na sila mailidari kay wala sila yung mga barkada kay mo na ilang ipokus jud nila ilahang pag-eskwela kay tungod sa nakita nila nga ang ilang ginikanan nga Galis. nag-advise, nag-lisod nga kanang nag-sacrifice nga kanang maka-eskwela sila bahalag dun sa kalisod bahalag magtinughong mi pero Hilak mo tag popcorn. mao na ilang gibuhat sa manang among paghilak sa una Mag-sharing ba? nga sa sobras kalisod karon among hilak sa sobras kalipay na Tears of joy. daghang salamat jud tanan guys manghinaot po ko nga nara mo pirmi sa amuhang YouTube channel kay dako ka jud pud nitabang na hanggiampo sa Ginoo nga kay mao lagi na si tatay lagi aristo ng wipod nga kanang mag-vlog ko kay gipud gusto ko nila nga para mag-vlog ko sa mao na mo din nagikuan day sa Ginoo nga mag-vlog ko para naay makatabang ni Nicole sa iyang pag ijahang pag eskwela og Dagan pag-board pa exam. maagi man. Diyan mga tuwang pamaagi dyan si Ginoo nga mausap ko ka vlogger kaya napay tao nga daghang nitabang namo sa kahanginan. Salamat ka dyan yung tanan. Bisan wa Daghan man ta, kayo pero bisan man tagwa man ta nagkaila sa personal nakita rin niyo sa akong video pero naamong tanan na nitabang namo. Diyan karon kay nakapasar naman dyan guys so maray kang handa pansit. Gilutuan sa ako pansit daan gabi gabi. naman na. So gilutuan sa ako daan pansit bitaw guys. Ya wala pa jud maka. Birthday di ay sa yang igagaw. So ang giluto ang pansit gahapon na nagluto ko gamay nga kuan. Ya wala man makaon gabi. Wala man makaon dyan. Lipay man kay gabi wala. Pero nakaplastar na gud ng mga plato gud kay lagi mga Mura na lagi kagyandaan kay naay usa ka litro nga soft drinks. Kay hatag So, lagi sa naghanda namin. birthday niya. Kunyari kulbaan mo ko ni ate kay makita Kasi mo ko yung sa ganahan mo kaon ato nga. makita mo ko sa cellphone ni ate. Pero amo ra nang ibahig ra gihapon na muna guys, ibahig ra gihapon nas Ginoo nga magpapasalamat rami mag share Kira rami simbara at balikan na nako tong mga simbahan nga. Diya ibahig ra jud na muna nga magpasalamat mi nga ginagmay nga kuan ba pero amo sa nang step by step na mo kay wala man may kanang dakong halaga bitaw nga para i-celebrate na mo gidahang Kunya na na. pagkapasar pero unsa na nagmahumana jud sa guys na mga celebrate ra na namo kun maka tagaan na sa Ginoo maadtong trabaho so Ay pasalamat lagi hapon unya nagano.
Prinara po yung mga ginagbago. Oh, nami gagmay ko salamat. Katigom ko ko mga pasalamat sa gyapon mi nga. Pasalamat gyap. Salamat ka Azumi bahalag nga ni nila amang bahalag Plan pansit ragod balik. Ang importante. Importante na gihatag sa Ginoo ang Na nasa Happy na siya. ka. Happy na ka sa imong life. Kontento na ka. Thank you. Kaya salamat. Salamat mo video guys kay murag kang taasan na din ang video pero Yung nakulbaan jud ko gabi. kalagahang mata ng maga din hinilak gabi kay wala jud na mo ma speak lagi Kulbaan te gabi. Mura siya mo yung exam. Ibig nga dagan kay kung gawin na wala na. Ibig nga ba akong ulo na. Hindi ko nagpanik ang pugo kay nakapasal Di ko ba di mo nakakita mo ko sa iyang mga mga classmate na huy pasal ko niya. Sensig pangutan na huy sindi ko naaba ko niya wala man sa reply. sige na kay taas kayo na kay video sige thank Bye-bye, you guys. I love you all gamping ang puta mara jud susis ang Ginoo see you in my next vlog I love you all